Maayong buntag mga kajob, karon ako diri sa kuano igangon sa wata. Kay nagkuan mi siya, nagpanday siya nagtabang-tabang po diri sa uyab, karon ako diri sa pispan. Naga akong gambal. Karon pakita ko sa inyo ang pispan. Mabanag ini siya, halos ang koy aning tilapia haluan hito makit-an. Apoy duha ka hito, isa ka haluan. Kauron ba karo? Na hito. Haluan. Tilapia. Tagtong tagko. Pero upat ka koy, na upat magtapad.